Tungod kay gitabunan kuno ang creek dinhi sa may Juan Village, Barangay Bago Aplaya, Davao City. Ang mga residente dinhi nag-anto sa baha nga walay hubas-hubas. Aniya ang atong balitang barangay. Dili kini sapa o drainage, kundili agianan sa mga residente sa Juan Village, Purok 15, Barangay Bago Aplaya. Sukad gitabunan ang ilang creek nga kabahin sa natural waterways sa lugar sa usa ka negosyanteng Chino. Paspas na mubaha ang lugar, labi na kumubundak ang ulan. Makapila nang gipahibalo o gipatawag sa lokal nga kagamhanan ang negosyanteng Chino nga responsable sa pagtambak sa creek, apan dili kini personal nga makigatubang. We have to make this report, i-address na mo ka mayor o sa council, sa city council o sa disaster council para kining watelang recommendation ni abrihan ng creek diha within nga nag-traverse area ni Mr. Doy para kining tubig di modreso ni sa Bago Aplaya og masolbad ang problema sa mga tao. Kaniadtong wala pagitambakan sa negosyante ang maong creek, dili makasinati og pagbaha among lugar. Apan karon, labi na kay rainy season na, wala na hubas-hubas ang tubig baha sa lugar. Gisirado naman dito tanan. Wala na makagawas ang mga tubig gikan diri. Wala gid makigatubang na wala. Gusto na mo si Mr. Doy gyud among atubangon sa maong reklamo na mo diri. Among concern ni Sir Mr. Doy, abrihan yun ni ang amo ang creek dere kay nga no kuha naman wala na may makaning malusot-lusutan ng tubig nya nangasakit na mi dirig mga kagid unsao naman ninamo. Unta matabangan mi kay every time na mag-ulan jud grabe kaayo ang amo ang sakripisyo diri. Dili lang kami ang apektado daghan pug purok kay continuous man ang creek diri. Murag diri jud paglak diri so ang ubang purok affected na pod tungod dili ni ma-open kay gitambakan nila para sa ilahang sariling development sa ilang business. Giisyo na kunog notice of violation sa City Engineer's Office ang tag-iya sa lote nga usa ka Mr. Doy. Apan wala gihapon kini miaksyon. Ila na lang kunong ipaabot sa City Legal Office ang suliran aron aksyonan sa buhatan sa mayor ang mulo sa katawan. Labi na nagatusan ka mga residente ang apektado ug mamiligro ang kalawasan. We have to bring this to the legal matters. Amo ni padala sa taas sa dito sa Office of the City Administrator para kinihimong karon legal matters na ni. We will recommend cancellation of the business permit of these things. Kaya kinilang gihimon against the law. Una, kining yung pag-modify mo sa waterways, wala na sa balaod. Gitabunan pa yun. Tanawa ang sinatabuan ni karon diri. Itom na kayo na ato ang mga palibot, ang mga tuig. Baho. Tanawa ni mga tao, bisag gwapo, mahimong pangit sa baho sa palibot. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Mga kapuso, partikular na karon din sa may usa sa mga lugar din sa may Juan Village, Purok 15 sa may Barangay Bago Aplaya. Ug makita ninyo sa akong likod mga kapuso, mo kini sitwasyon sa ato mga residente din kung asa wala hubas-hubas ang ilang pagbaha sa tubig mga kapuso. Gani pipila lang ta ka minuto din gilamok na ta kay perting daghanas lamok mga kapuso ug kaning tubig din dili na gyud maantos ang kabaho. Gani luoy kani kung una-una lang ninyo i-imagine lang ninyo mga kapuso, kaning mga nagpuyo din adlaw-adlaw nilang ginasimhot ang kabaho sa tubig nga daw naa sila nagpuyo sa kanal. So inana lang gyud ang sitwasyon. Gani ang bata, nakita ninyo ang bata delikado kay ni siya sa panglawas sa mga katawhan din tungod kay kadaghanan sila din gipangkagid na no alipunga tungod sa kahugo sa tubig nya delikado pa gid dinhi ang gitawag nato leptospirosis labi na karon ating ulan mga ilaga nga maglangoy-langoy diha makatunob ang ato mga kaigsuonan din mga kapuso nato dinhi pwedeng matakdan. So mo nang panawagan nila sa atong lokal nga gagamhanan o ginato dungugon sa atong LGU nga kaning lugar dinhi sulbaro nunta ang ilang problema ug maablihan na ning creek dinhi aron nga mahubas ang tubig dinhi. Kay kung dili mahubas ang tubig dinhi mga kapuso, more or less around 700 residents ang padayon nga mag-antos sa kabaho sa tubig, kahugaw sa tubig, ingon man ang walay hubas-hubas nga pagbaha.